Haman ka matugi mo. Nako, ayaton. Asa? Dito ragod sus, pangutana eh. Natural, mangutana ko, asawa mo ko nimo. Ano man asawa diga? Magbuot na diga kung asa ko mo ato. Alangan, walay pulos akong pag-asawa. Oy, mag-away na pud daron ba? Aw mag-away jutaan ni ron. Ug di ka musulti kung asa ka. Sus, wato ra ko ila pare William. Sabay ko be. Sus, mao nang dili ko gusto musulti kung asa ko mo ato kay maguban-uban man ka. Unsa man paubanon ko nimo dili? Dili. Oh, di ko nimo paubanon kay nakay kakita dito lain. Kalami nimo luparan oy. Tingig lupad, wingig ng naong nimo. Sus, mao nang dili ko ganahan mapauban pud sa imuha kay tanawa ra ko nimo porma. Lalaki kay ka. Ngano man dai, lami man pud. Lami. Kalami gino sikaran oy. Kung di gusto nimo dai magpante og bra ko. Dili gusto na ako ba kanang pambabae mong suot ba? Naunsa ra ko naman sinuotan oh? Mas tsoy pag ang sinuotan sa kuha ba? Sus oy, O susoy po nimo. Bahala ka da. Uy pre, lugaya ba nimo? Ganina pa may babot nimo dili. Ay, naglagot ko sa akong asawa oy. Oh, ngano naglagot man daw ka? Lagot kayo gusto mo kuyog. Oh, og gipakuyog din nimo day. Pakuyog nga pangbalay ramang naong ato di mo to masuroy. Ay sus pre, normal ra man dyan sa mga asawa pre, namukuyog gyud na sila. Bitaw pre, pling utaw kay ka. Ngano bitaw nagmiminyo ka? Mahay-mahay gani ko no ngano nagminyo ko. Kato bagyo na pilian ako nga murag naong impakto. Oy, ikaw lang ra nag-alaga imong asawa pre. Sus imo tatong gipasabay pre. Pre iwas away ba? Sus wa gani ko ganahe pre no. Sus tama na pre. Asa nang pa shoutout o diha? Ah, na pre. Ah, palit mo ka. Aw, kada mo na mong gusto. Ah, basta pre ha, kamoy palit sa pulutan. No problem. Kami bahala na pre. Wala pre. Hi love. Hala pre. Niapas mo asawa pre. Ano ni apas man ka? Di ba ingon ka nga, pambabaya kong sinutan? Oh, pambabae lagi. Nya naunsa naman ang hinsamot naman ang mura na magka-clown. Pwede nimo na-appreciate akong pagwapa. Pagwapa ba ako tungod di mo? Eh, ngilngig na kay katanawon. Bahala ka na, pre. Kamu na pag-inom na, muli ko.